Opisyal ng gibuksan ang Cebu Provincial Sports and Cultural Festival 2024 dito sa City of Naga sa Sugbo kagahapong adlawa. Ano yung report? Mokapin sa 14,000 ka mga delegado gikan sa 44 ka mga lungsod ang naghugop sa dakbayan sa Naga. Gilangkuban sila sa mga atleta, mga coaches ug mga support staff sa mga tunghaan. Aduna kini 23 ka mga sporting events nga ipahigayon sa nakalain-laing venue sa Naga ug sa lingang lungsod sa San Fernando ug Minglanilla. Gipanguluhan sa mga team captain gikan sa nakalain-laing mga delegado sa kalungsuran sa lalawigan ang gihimong torch lighting. Si Cebu Governor Gwen Garcia ang midagkot sa Provincial Meet Earn uban sa mga opisyal sa Department of Education Cebu Province Division. Gipahibaw sa gobernador nga sa mosunod nga tuig mosalmot na ang unom ka mga component cities sa mga sport events nga maglakip na sa Mantawi City. If you are fortunate to win, accept that victory with humility. And if you should lose, accept it as well with graciousness. Mapasalamaton ang DepEd Province Cebu Division sa pag-abang sa mga lungsod, ilabi na sa City of Naga nga mao'y nag-host sa provincial meet ug sa silingang mga dakbayan ug mga lungsod sama sa Minglanilla, San Fernando ug Carcar City. Gawa sa City of Naga may mga sporting event usab sa silingang mga lungsod ug dakbayan. Karong adlaw sugdan ang sporting event hangtod na sa Marso 8. Sa atong mga kabataan, pinaunta na inyong isilsil sa inyong alimpatakan, sa inyong nahuna, na ang pagdaog is not as important sa atong katuyuan na nung niya kita karon din ni. Ang atong katuyuan mao that after your participation in this week-long sports and cultural festival, you will come out better versions of yourselves. But I believe, like our First Lady Governor, we are one. One undivided Cebu Island. Our beloved probinsya nagkahiusang Sugboano. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.